Unsa ang himaya sa Dios? 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Sanglit nga ang Dios mao ang miingon, ang kahayag magasidlak gikan sa kangitngit, nga misidlak sa among mga kasing-kasing, sa paghatag og kahayag sa pag-ila sa himaya sa Dios diha sa nawong ni Hesukristo. Ang himaya sa Dios mao ang iyang kinaiya. Samtang si Moises dito sa bukid, mainiton nga nangamuyo sa Dios, siya nagampo. Ako nangaliupo kanimo, ipakita kanako ang imong himaya. Agig tubag ang Dios mipahayag. Pagapaagiun ko ang tanan ko nga kaayo sa imong atubangan, ug igamantala ko ang ngalan ni Jehovah sa imong atubangan. Ug ako magamaluluyon sa akong pagakaluy-an, ug magapakita ako og puangod ni adtong pagapuanguran ko. Ang himaya sa Dios iyang kinaiya gipadayag dayon, ug si Jehovah miagi sa iyang atubangan ug nagmantala. Si Jehovah usa ka Dios nga maluluyon, mapuanguron, mahinay sa pagkasuko ug dako sa mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. Nagatipig sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo-libo, ug nagapasaylo sa pagkadautan ug sa pagkamasukihon ug sa sala, ug nga sa walay bisan unsa nga paagi magapakamatarong sa dautan. Kini nga kinaiya gipadayag diha sa kinabuhi ni Kristo, aron pinaagi sa iyang kaugalingon nga panag-ingnan, makahukom siya sa sala diha sa unod. Iyang gikuha sa iyang kaugalingon ang dagway sa makasasala nga unod. Kanunay niyang nakita ang kinaiya sa Dios, sa kanunay iyang gipadayag kini nga kinaiya ngadto sa kalibutan. Si Kristo nagtinguha nga ang iyang mga sumusunod mopadayag sa ilang kinabuhi niining samang kinaiya. Sa iyang pag-ampo alang sa iyang mga disipulo, siya mipahayag, ug ang himaya nga imong gihatag kanako, akong gihatag kanila, aron sila mahimong usa, maingon nga kita usa lamang. Ako ania kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mahingpit nga usa. Aron ang kalibutan mo ila nga ikaw nagsugo kanako ug nahigugma kanila, maingon nga ikaw nahigugma kanako. Karon mao gihapon ang iyang katuyuan sa pagbalaan ug paghinlo sa iyang simbahan, aron itugyan niya ngadto sa iyang kaugalingon ang iglesia nga mahimayaon, nga walay buling, bisan kunot, bisan unsang butanga nga sama niini. Walay labaw nga gasa kaysa kinaiya nga iyang gipadayag, nga si Kristo makapangayo sa iyang amahan sa paghatag ni adtong mosalig kaniya. Unsa kadako ang anaa sa iyang hangyo, unsang kabug-usan sa grasya, ang matag sumusunod ni Kristo adunay pribilehiyo sa pagdawat. O nga mas bug-os pa nato untang mapasalamatan ang dungog nga gihatag ni Kristo kanato, pinaagi sa pagpas-an sa iyang yugo, ug pagkat-on mahitungod kaniya, kita mahimong sama kaniya sa pangandoy, sa kaaghop ug pagpaubos, sa kahumot sa kinaiya.